guys, so for today's video day guys, bakay ka ng murag na something like nakapaigting sa kuwang utok. Na customer ba nagpalit og makaon. Unyang iyang ipalit nga makaon guys is Richie ingani. Ang brand aning Richie guys is Nutri-Snack. Kauban aning Richie nga Nutri-Snack ang brand kay Moby, mga Cheese It o Nutri-Star. Nutri-Star dito yang gipalit og Cheese It. Unya ang ako ang presyo ani guys kay Dusi. Kay since ang presyo anang Nutri-Snack nga makaon guys is 850 naman in town na siya guys, naraw. 850. Unya masyak-syak pa siya kay ingon siya nga pila anak ko 24 ang duha. Kay ang iyang kwarta 20 ra. Unsa day expect nimo ante? Nga magbaligya ra gyapon kog gis ingani ante nga bisag asa siguro ni siya karon 12 naman siguro ni ante. Except lang siguro sa katong mga residential area, residential nga tindahan nga wala nag-arkila ante. Una-una daw ante, nangita pa ka gis nga ingani ante. Unya ang renta na mo diri ante 5,000. Commercial area ni among girintahan diri ante, bisag ingunani ra ni among building diri ante. Kay commercial ni kay 5,000 among renta diri. Unya karon nangita pa siya gis ingani. Wa gud ko ri ka kuyapi ante. Unya ang pamasahe karon ante pila ante. Tungod sa kamahal sa gasolina ante, mahal kayo ang pamasahe ante. Unya nangita ba kag 10 pesos? Kay 10 pesos ra daw sa uban. Naa man gyud 10 pesos guys nga makaon. Like ingani nga brand kaning Uwishi nga brand. Ang kauban aning Uwishi nga brand kaning Uwishi. Tapos like ingani o patata, mga Uwishi ang brand. Kay naraman ni siya sa 7.60 ang kapital. So 7.60 ante, 60. So sa 7.60 ante, pwede ra gyud to nimo baligya og gis. Kay bisag diri sa ako ante kaning ingani nga brand nga Uwishi, baligya ra gyud nako punig gis. Nagadusi ra pud ko ani ante kung gabi na kaayo ante. Nga murag ako na lang nabilin og tinda diri kay syempre mag-iba na gyud akong presyo pag tungang gabi na hapit kay ngano, bilar og kuryente, nag-expenses ta kuryente og bilar na to dili lalim. Pero mga ingani ante, buntag hantud gabi ante, gis ra gyud na akong baligya aning Uwishi nga brand ante kay 7.60 ra man na ante. So baligya na to og gis natay dus kapin ante. Pero ang kaning nga brand ante, kaning Nutri-Snack ante, Diyos mio, dili na makaya gis ante kay 9.50 naman ang kapitalan ante. Pagkuhaan pag pamasahe ante. Pila man ang gasolina ron ante, 90. Ubutang nimo 80 kapin, 90 kapin. Diesel ba dito 90. Nya ang gasolina nasa 80 kapin ante. Nya mangumpra tag buhinas ante, back and forth ante 150 ante. Nya magbalik nangita ra gyapon kag gis ani ante. Ikaw baligya daw ante kay kami mamalit. Gi daw ante. Kining mga customer uban kay walay mga utok, walay mga mindset. Ang ilang ginahuna ra nga sila ray makales. Unsa na lang pud kaya mi ante nga kami naninda ante. Okay ra wala nag-arkila ante. Okay ra og nag-arkila pud tag 3,000, 2,000. Unya kana 5,000 nga arkila ante. Gis gyapon imong gipangitaan ni ante. Aha naman imong utok ante. Grabe na gyud kay kakawalay ka ng common sense. Common sense ante. Grabe na kay kakakuan. Grabe na kay kaka sigurista ante. No? Nga ikaw naman lang gari ka mo palit. Ikaw na baligya ante og tag gis kay kami mamalit. Gidaw be. Butang gud nimo diha ante 9.50 na ang kapital. Mangita pa kag gis. Ay Ginoo Diyos me. Kaya dito sa uban gis. Dili man gud sa tanan ingon nga brand ante nga dusi akong baligya ante. Kay by brand na sila ante. Like this ante, Nutri-Snack 9.50 ang kapital ante. Mao nang dusi jud na akong baligya ani. Kaning Uwishi ante nga brand ante kay 7.60 ang kapital ani ante. Mao nang pwede gyud na ibaligya og gis. Dili nimo pwede sila nga ikuridas og gis ante kay lahi man silang price. Diri sa negosyo nga world ante, dili nimo na pwede ikuridas ante kay magbase ta sa presyo ante. Daw utok ba utok mindset. Grabe pud nimo ante oy. Ikaw na lang daw pag-arkila og 5,000 ante. Nya na pay kuryente ante og tubig ante. Unsaon naman na ante? Halos di pag ta makaruling ante. Ay Diyos me. Kining mga uban customer manggod guys no kay kanang walay mga huna-una, walay mga utok. Mangita kag gis ani nga 9.50 na kapital. Kahago mangumpra ante. Wa ka nagunahuna sa among hago ante. Hago kay mangumpra. Pamasahe back and forth 150. Nangita ra gyapon kag gis nga ingani. Wa uroy ka nakilate. Na pasyak-syak pa.
Mura wala na aware nga grabe ka mahal sa gasolina karon ug syempre tanan groceries ante nag-increase ante murag imong mata na lang naglurat ante kay kanang mura kag kanang lurat kanang murag kanang nuhaw-nuhaw ka ba mura kag guwayhanaw. So bitaw guys murag makasapot ra gyud bitaw sa utok guys nga ingana nga mga customer guys la dili ka balo mo sabot okay lang ante ug ako nag-arkila ante kay ngano pwede na ko ni siya ikuridas og gis ante pero dili gud pwede kay mahal gyud tong arkila ante. Sa mo to guys no maunang kamo nga mamalitay mga MERS maguna-una pud unta mo sa inyong gipalitan dili kay kamo lang ang gusto nga mabuhi unsa day ka at chuk libad kay ka wani mo hunahuna aron ang pamasahe back and forth ako te nangumpra ko buinas te back and forth ako 150 te unya mangita pa kag 10 pesos ani nga kantidad te nga Nutri-Snack ang brand mahal kayo na nga brand unya pagpangumpra te ang hago namo wa nimo bransiha pagabot direte mang display pa mi ani among kinumpra te mang arrange pa mi te unya gilaliman kay ka ana te ikaw na lang guro maninda te kay kami mamalit kay mura man kag kanang kuan mura man kag kanang kanang pasyak-syak ba murag kanang hanaw bitaw kayo way kabalo sa kanang panghitabos palibot nga grabe na kamahal ayo ko pag inanante kay di biya na mo na ikadato ante murag buhi-buhi ra pud ni among tirada diri ante kay ngano nagarkila mi ante liman nimo nang 5,000 nga arkila ante dili na madalag ismail ng 5,000 te ang bulan murag ka na bitawon ka nang murag ibid di gyud na to malikayan guys ba nga natay mga customer nga ingana lami bitaw kayo ditsoon ba og ingon nga wa ka na aware karon dam sa panahon nga grabe ka mahal sa tanan paliton wa na may barato ron di na lang nato ko anon kay MERS pero murag ka nang makapainit gid siya utok day grabe ka siya day ka murag ka nang wa bitaw kabalo unsay panghitabo nga wa na may barato ron ante balik dito sa old nga panahon ante kay daghan barato dito ante ayaw pagpuyo diri nga karon nga lugar ante kay mahal man kayo ante. Makakuan siya ba unsa na makapasipok sa utok unsa day dito na lang kapalit dito ante sa kuan ante sa buinas kay para gisra na ante mura na imong daganon dito te moadto kag kanang kuan mura na imong paliton bitaw ang ako ang price diri guys kay dili ko na siya ingon high price sakto-sakto ra na akong presyo kay ngano commercial ni ako ang giarkilahan dili ba din na commercial kasi kumila akong arkila nya ang adlaw una 150 na baya so pagbuot pasabot dapat muginan siya ka sa 150 ang adlaw sure gyud dai ka nga makuha na to na kada adlaw ang ako ang presyo dili na ingon high price sakto-sakto na gyud na siya nga kanang murag makaruling ko sa akong tinda makabayad ko sa tanang bills ug arkila pero dili na ingon high price ante mura pug kag kanang kuan ante mura kag kanang ibid mura kag kanang iring nga naglurat ang mata ante nga kanang kuan ka kanang blind ka sa panghitabo sa kalibutan karon ante dakatura ante oy ka naglagot kong ante